Hello! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, mayong buntag Luzon. Oh, mayong gabi sorry. Mayong gabi usap sa itong mga diha sa buhol, kami ginalan, bakit noon may sami sorin talog sa itong siyudad, sa Cagayan de City, Maayong gabi eh, at law karoon nga Sabado. No, sorry ko kayo. Kaya mora magbuntag kay Tugna, mga Okay, mayong gabi eh sa tanan. Okay, little spring. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. With the power of the Holy Spirit. Lord Salaman Kening Kabantagun. Super, super, super sweet. Nungatu Lugun. No kanunay healthy among lawas, Super blessed. Super victorious ang kinabuhi. Tung kanonaikanakamando kanamungskana ogan. Holy Spirit, acknowledge your presence this evening. We welcome you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Ngayon na po mga ministeryo sa mga tahan from the North, South, West, East. Salamat sa inyong pag-aabri spiritual eyes. Salamat sa inyong pagdilog silang inyong dulungog. Huwag salamat, Holy Spirit, siyong siyong ba -ba. sa inyong paggamit sa mga baba. Sa pagsulti sa inyong kamatoran, ang imong pulong mamagid ang kamatoran. Huwag salamat sa anuinti ang imong giimpat sa mga lagad. Aron sa pagbungkag sa mga yugo, mga problema, mga sakit, kagubot, kaguliang, kamatay. Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers, the wickedness in high places, the prince of this year, the god of this world, I will destroy your plan right now in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. mga bungkag ang iyong mga plano. O salamat Lord nga nanguwagdang ng mga corrupts ng mga leaders in our government na wagtang na Lord ang anti-government communism mga wagtang sa mga nasud sa Pilipinas. O salamat Lord nga mag sa Pilipinas ang kagutom si mong pulong mag-abot, mag, -abot, mag, -abot, mag -abot, not only in our Philippines, the whole world tungod kay mong pulong labaw kabililhon kay sa pir nga bulawan ug salamat padre sa anointing nga matagpulong mo gawas akong baba dear spirit and life in jesus name amen so sabado karon so manimba ta ugma no kamo dihadapi sa kabuyaw laguna o kabuyaw laguna No, diha sa San Isidro, Holmes na yung pilosopyo ni Pastor Bibian Lisado, magso-golas nemi, diapun sa buhul, pandan na buhul na si Pastor Chupilo yung mo, so naapun ilang panimbahon. diap sab sa Kamigin Island, no sa katibak nga po'y pilosib niya iksoon. No, kang... Uh, wala ko kalimot, no? Sa Kamigin Island, Katiba, Galdo. So, na ilang pilosib niya, join mo. Ban siyang asawa. O, diha po sa buhul. O, sa... Baling, uh, dapit sa Matik Laveria na si Pastor Bernie Sinagunya o diha po sa magling o magling na po lang pulos siya hapon diya sa hapon niya po si Pastor Bernie niya no o magling sa malitbog Buk bukid nun o diha po sa Ani Iklaveria Pastor Jury Katarata so diha mo fellowship niya sa ato pun, there sa... Muntalban Capistrano, Capistrano Muntalban Rizal Teacher. So I will invite you to join our fellowship. Alas niyo yung magsugod. Noong Salas sa alas 11.30. Sa hapon, alas tricks nga to sa So libre ang matakos sa 11.00 ang bakanti. So, okay, magbarayong ta. Kung doon na kay Biblia, just open your Bible with me. Yes, so, Acts. chapter 15. We begin in verse 1. Buhat kapitulo 15, versikulo 1. Ato ning pamalandungan pagayo. Ingon diri, some men came down from Judea and began to teach the brothers unless you are circumcised according to the custom prescribed by Moses, you cannot be saved. Apan dihay mga tao nga naglugsong gikan sa Judea, nga na nagpanudlo, nga nagingon sa mga kaigsunan, gawas kun kasirkonsidihan kamu sumala sa batasan ni Moses, dili kamu arang maluwas. Verse 2. Some verse two. Then decisions and not a little disputation, with them having taken place by Paul and Barnabas, the appointed Paul and Barnabas and some others of them to go up, to go up into Jerusalem the apostle and elders concerning this question, this controversy. No, sabi ni saya pa tungod kay dunay mga buruka, dunay mga bingkel-bingkel sa pagtulunan sa mga par, mga apostolis. Kaya na may nagtulo po nga lahi po ang iyang pamaagi. Muna nga gikinahanglan nga tanawang pag-ayo. No? O sa diha nga tali kanila, o kang Pablo, o ni Og Bernabe na itabo ang Osaka dili duhaing panagkabangi og panaglalis si Pablo og si Bernabe og ang pipila sa ubang gipanagtudlo aron sa pagtungas sa Jerusalem sa pagpakigkita sa mga apostolis og sa mga ansyano bahay bahin ining ginaling gikalantugian. Okay, na amang po'y nagtulong at na kinahalan mo tuman sila sa mga pamaagi sa balaod ni Moses. Aron maluwas kay kung dili mo tuman, mo to nga dun ay dako nga buruka o panaglali sa tali sa mga tinunan. Kaya ang ubang mga tinunan ng mga parasiyo, gusto nila nga ang mga tao musunod sa pamaagi sa mga hudiyo. So, dili rato ma mahibawan unsa ilang decision no muna nga dunay gam, dunay dako nga buruka or panaglantog bahin ni ini ug pa sa verse 3 then indeed no sa verse 3 then indeed having been sent toward sent toward by the assembly They passed through the Phoenicia and Samaria Fully Narrating uh, Narrating Narrating The conversation Of the nations And they were producing Great joy among all The brothers Oh kinagikan gikan Sa iglesia sila Ni baktas agis Sa Phoenicia O sa Samaria, dieng gitahu nila ang pagkakabig sa mga hintol O nakahatag sila dakong kalipay sa tanang mga kaiksunan dito. Verse 4 And when they arrived at Jerusalem, they were welcomed by the church, the apostles and the elders, and they reported all that God has done with them. Og sa paghiabot nila sa Jerusalem, ginawad sila sa iglesia. Og sa mga apostolis, og sa mga ansyano, og ilang gitaho ang tanang gibuhat sa Dios sa iyang pagkiguban kanila. Verse 5. But some of the believers from the party of the The Pharisees stood up and said, It is necessary to circumcise them and to command them to keep the law of Moses. Tanawara. Apan, diha'y mitindog nga mga magtutuo nga mga sakop sa pundok sa mga parasiyo. O, may kinahanglan gayon nga circumsidahan ang mga hintel nga na nagpanuog sugoon sila sa pagtuman sa, sa, kasuguan ni Moses. So, diri rin nagkaran drakas ang ilang pagtulunan. So, di rin na sulbad ng problema. Kaya mo man yung mga parasyo nga kinahanglang yun masakunsays ang mga hintay yun niya mutuman sa kasuguan ni Moses. Nga butang na nga dili yun mahimo nga ang tao isipon sa Diyos ng matanong. Nga na ato mahibaw dunay dakong buro ka o panagbingkel sa tali sa mga sa, mga apostolis. O there is a verse 6, Then the apostles and the elders assembled to consider this matter. Og nagatigom ang mga apostolis og ang mga ansyano aron sa pag usisa ni ining butanga. Verse seven. after there had been much debate, Peter stood up and said to them, Brothers, you are, you are aware that in the early days God made a choice among you, that by my mouth to the Gentile will hear the gospel message and believe. Huwag sa sa taas nga lantugi, si Pedro mitindog og miingon kanila. Mga isuon ka muna nga ni atong unang mga adlaw ang Diyos naghimog pagpili, diha kaninyo nga pinaagi sa akong baba ang mga hintel makadungog sa, sa pulong sa mayong balita og na Managpano. Verse 8, And God who knows the heart testified to them by giving the holy spirit just as also he did to us Ugang Dios nga nakaela sa kasingkasing -kasing, nang alang kanila bisan uh, kanila pinaagi sa paghatag sa espiritu santo ngadto kanila kanila ngadto kanila maingon sa iyang paghatag ni kanato So, verse 9. He made no distinction between us and them, cleansing their hearts by faith. Og tali na og kanila. Siya wala maghimog kalainan sang litgihinduan man niya ang ilang mga kasing-kasing pinagi sa pagtuo. Verse 10, Why then are you now testing God by putting on the disciples' necks and yoke that neither our forefathers nor we have been able to bear? Hmm, tanawara. Clear kayo? Nan, karun. Anong inyong mang tintalo ng Diyos pinaagi sa pagsangon sa yugo diha sa liog sa mga tinunan sa yugo nga bisan ang atong mga ginikanan o bisan gani kita wala makahimo sa pagpasan kanawara na muna muna nga nagkadibati sila kay sinoon man sila na luwas pinagin sa pagtuo dili sa pagtuman sa kasuguan verse 11 Verse 11. On the contrary, we believe we are saved through the grace of the Lord Jesus in the same way they are. Tanawara. Kapan kita nagtuo nga kita maluwas pinaagi sa grasya sa ginoong Jesus. Maingon man usap sila. No? Grasya, dili na haguan. Kung naigsoon nga dakong biruka, uh, baruka o kaning debate buruka kay e na ubang mga parasiyo nga gusto nila nga magatuman sa kasuguan ni Moses butang nga dili nila mahimo matud pa bisan ang ilang katigulangan wala makahimo nini og bisan kita bisan kita matud pa ni Peter no Verse Ngayon sa verse 12, Then the whole assembly peeled silent and listened to Barnabas and Paul describing all the signs and wonders God had done to them among the Gentiles. Ogunya mihulom ang tanan na nagkatigom o namati sila kang Pirnabi o kang Pablo nga nang hinugilon mahitungod sa mga ilanan o mga katinglahan nga gibuhat sa Dios pinagi kanila taliwala sa mga hintil. Verse 13, And after they were silent, James responded sa My brothers, hear me. Sa pagkatapos nilagsulti si Santiago, mitubag mga igsoon, paminawa ako ninyo. Verse 14, Si Simon recounted, no? Simon has reported how God first intervened to take from Gentiles a people for His name. Gisigwilon ka ni Simon ang kaagi sa unang pagduaw sa Dios ngadto sa mga hintil aron sa pagsagup o usaka katauhan gikan kanila alang sa iyang ngalan. Verse 15. And the words of the prophets agree with this, and it is written. Tapos nini, uh, o niini, nahitaklo ang mga pulong sa mga propita, sumala sa salat lasalat, nahisulat nga nagayon. Verse 16. After these things, I will return, I will rebuild David's tent, which has fallen down. I will rebuild its ruins and will set up, set it up again. No? Tapos nini, mubalik ako, huwag akong tukuron pag-usap ang napukal ng puloyanan ni David, akong tukuron pag-usap ang mga guba nini, huwag akong patindugon. Verse 17 so that those who are left of mankind may seek the Lord. Even all the Gentiles who are called by my name seek the Lord who does these things. Aron mangita sa ginu ang ubang mga tao o ang tanang mga hintel nga ginahingalan sa akong ngalan. Verse 8 which have been known from long ago. Nga nagayon ang ginoo, nga mao ang nagapahibalok ka niining mga butanga sukad pa sa kanhing mga katuigan. Verse 20 Therefore, it, in my judgment, we should not cause difficulties for those who turn to God from among the Gentiles. Busa, akong hukum mao kini, nga dili nato pagsamukon silang silanggikan sa pagkadihintal nga mga kabig nga to sa Dios, Diyos. Talawa, ilang conclusion dira. Verse 20. To instead, we should drive to them to abstain from things polluted by idols, from sexual immorality, from eating anything that has been strang strangled and from blood. Sumura so, ni. Ang ilang gisulatan ingon diha, hinunua ato silang sulatan nga dumilian nila ang mga hugaw nga mga Dios Dios o ang pagigilawas o ang pagtilaw o unod sa manap nga na, naluok o sa dugo. Sumura so, ni. No? Nga gibawal. Sa ato pa, wala na pa, na ang mga hintal pinaagi sa pagbantay sa kasuguan kundili ang mga mananap nga natuok dili ang ikaonon bisan pa no ang bisan pa ang uh, mga mahugaw no nga mananap unsa ni mahugaw Kanang mga mananap nga natuok Hindi, dili gina ang ikaonon wala may diha nga mga baboy no ingon diha og mga dusdusan dyos mura na ilikayan nila sumura so, itong mga nanap nga natuok nga dili ipakaon o katong mga dihalad nga ito mga disdusan hindi ko na ikaon o uh, hindi ka yan mora na i advise sa mga hintel no? tungod kay nakita nila nga ang tao niya dili sa atong buhat pinagi sa kusuguan ni Moses nga ng maluwas kundili pinagi sa pagtuok ang Kristo mula ganyan sa verse 21 For in every city, for since ancient times, Moses has la, had in every city those who proclaim him and he is read aloud in the synagogue every Sabbath day. No, kay sukad pa sa karaang kapanahunan, si Moses aduna na ay iyang mga tigmantala nini. Sa mataglungsod, sanglit ang iyang mga sulat, gibasaman, sulod sa mga sinagoga, sa tanang alaw nga igpapahulay. Verse 20. Verse 22. Then, the apostles and the elders with the whole church decided to select men from among them and to send them to Antioch with Paul and Barnabas, Judas called Barsabas and Silas, both leading men among the brothers. Unya, gipakamaayo sa mga apostolis o sa mga ansyeno-oban sa Tibok Iglesia ang pagpilig mga tao diha kanila o pagpaagto nini sa Antokya, Kuyog, Kang Pablo o Kang Barnaby o ilang gipaadto si Judas nga ginganlan Barsabas. O sila, o si Silas nga taong inila sa kaigsoonan o verse 23 ha? They wrote this letter to be delivered by them from the apostle and the elders, your brothers, to the brothers from among the Gentiles in Antioch, Syria, and Caesarea. Greetings. Pidala kining maong sulat. Nga nagaingon ang mga kaiksonan diri nga mga apostolis o mga ansyano, nga sa mga kaiksonan sa hintil, Hinti liha sa Antokya o sa Syria o sa Sicilya, Silesia, Kamusta? Verse 24. Because we have heard that some to whom we give no authorization went out from us and troubled you with their words and unsettled your hearts. Sangit amok mang nadungog nga dihay pipila ka tao gikan kanamo nga kanila wala kami maghat og bisang unsang sugo nga samok kaninyo pinaagi sa ilang mga gima gipanalt, gipanulti og sa inyong mga hunahuna verse 25 we have an muslim decided to select men and women and send them to you along with our beloved Barnabas and Paul. Di ba kamaayo namong mga na nagkahiusa ang pagpilig mga tao o pagpaanlat nini kaninyo kuyog sa atong mga hinigugmang Bernabe o Pablo. Verse 26. Who had wrested their lives from the name of our Lord Jesus Christ nga kuyog nining mga tawhana nga nitahan sa ilang mga kinabuhi tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Verse 27, therefore, in 27, therefore, we have sent Judas and Silas who will personally report the same things by word of mouth. Kay Busa gibanha namo diha si Judas o si Silas nga magahimo sa ba ba bina ba nga pagsugilon kayo sa mga orang mga butanga verse 28 For it was the Holy Spirit decision oh mona ni For it was the Holy Spirit decision and ours to put no greater burden on you than these necessary things kay pagkamayo sa Espiritu Santo og namo ang dili pagdat pagdat og kaninyo sa bisang unsang lawlan gawas lamang sa tipila ka mga kinahanglanong butang nga mao kini verse 29 that you abstain from food oh, offered to idols oh, ni ang gingo na offered to idol kanang from blood from eating anything that has been in, in strangled. And from sexual immorality, if you keep yourself from this thing, you will do well, farewell. Hmm. Sumura. Nga, gikinahalan inyong dumilian ang bisan unsa nga, gikadulot nga to Diyos -Diyos. Nga, mga lara, mga halad -halad sa mga Diyos-Diyos. Mga halad-halad sa Diyos-Diyos. O ang dugo, o ang mga mananap, nga naluok, o sa pakighilawas kung kamo managlikay kika ni ining mga butanga, gidawat ninyo ang maayo pag ayo ayo See? Sa verse 30 ni, ang verse 30 na Then, being sent off, they went down to Antioch and after gathering the assembly, they delivered the leader. No? O sa nakapagikan na sila, naglugsong sila ngadto sa Antokya o nagatigom na sila ang kapunungan ilang itungnol kanila ang sulat. Unig soon. So, ilang na hukman. Nga na. Ang bawal lang nato maura ang pag kaon, pagkaong dugo kanang ihalad sa mga diyos-diyosan, o natuok na mananap, nga di ginapakaonon, na pagkigilawas. Maura. Wala na yung mga, di tamo kagbaboy. Wala. Tungod kay, nahinduan na ang tanang butang pinaagi sa dugo ni Isus. Mamaguni nga, ang mga mga ubalwa magkasinabot ang ilang pagtulunan kay gusto lagi nga tumanon ang kasuguan ni Moses apan dili na because Christ is the in of the law. Muna, muna'y bawalan, no? muna'y gi, muna gidaba, ilang gi, gila lisan gidi Gidabit gida gida bit gidi bit no gida gi sinam gida bi gida gi giba gide... tihan hmm mau so ato makita wala lah lang kag baboy kat ang manok mananap lang atuok dugo di nak ipakaon kanang gihalat ngadto si Dios Diosan mama Mga managiging sa may mga sa mainda. Mga anak ko siya, huwag may magkawala na, huwag may nakabalo. So muna ang gidapatihan ni Iksoon, dili kay tumanon ang kasuguan. Kaya na may nagtulot lagi po di hapon nga, kinalan magpa-circumcision, magpatuli ba? Nung niya dayon magtuman sa kasuguan ni Moses, wala na diha. So muna ang ilang kasabutan sa mga apostolis, No mo na ilang dako nga burok ka og dayon nga gikumpirmahan din sa Holy Spirit og sila. Nga dili na angay pasangunan kay bisan gani sila wala magay makahimo sa pagtuman sa kasuguan. Bisan ang ilang mga kag kagikanan wala makahimo sa pagtuman nini. Og bisan kita mato pa ni Pablo og ato na sayran nga ang tao makabatunog kalawasan pinaagi lagi sa pagtuni ni Kristo. Gani ingon si Peter nga gani ang mga hintel nga naminaw sa pulong sa iyang pagwali na butismohan sa si Espiritu Santo. Oh, dili pinagi sa pagtuman sa kasuguan. Muna, mabasa man mo na sa Acts. Muna nga, ila dahil na himong conclusion nga ang buhaton lang sa mga hintel mao ang pagdumilian sa pagkaon sa gihalad nga sa sa Diyos o mga mananap nga natuok o ang dugo o pakighilawas. Goodbye, Mora. Wala sa kinabuhi. Nga dili na ta magsimbag mga larawan. Kaya mga dugo nga manop, mananap nga gituok, di na kaunon. Ka Dila na mo double double did. No? bisan gani sa atong balaod ginadili na ngon muna nga ang ilang buruka ang ilang pagdebate na sulbat nga dili pinaagi sa pagtuman sa kasuguan kay mismo si Pablo nagingon nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuok kang Kristo og dili pinaagi sa pagtuman sa kasuguan Muna nga si Peter nakarealize sa dihang miadto siya sa mga hintel. Mabasa man nimo na sa Acts chapter 10. No, kun na kay Biblia. No? Si Peter dili si Pablo. No? Atong basahon. Kun do na kay Biblia, just read your Bible. Nga si Pablo Oh, si Peter. Eh. Mabasa mo niyo sa Acts chapter 13. Niya rawa, bakit takahuman? Relax lang. No? O so matod pa din rin sa verse 20, four. Twenty-four. The following day, he entered Caesarea. Now Cornelius was expecting them and had called together his relatives and close friends. pagkaogma mi-abut sila sa Caesarea, si diin nagolat kanila si Cornelio. Kinis Cornelio Monisha Hintel. Oban sa yung mga paryente okso od nga mga higala ngayang gidapit. Verse twenty-five. When Peter entered, Cornelius met him, fell and pill at his feet, and worshipped him. Sa mosolod na on si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio og mihapa siya sa tilan ni Pedro aron sa pagsimba kania. Verse twenty-six. But Peter helped him. Excuse me. But Peter helped him up and said, "Stand up." I myself am also a man. Apang ipatindog siya ni Pedro o giing ng tindog ayo ako ang kay ako tao usap. So, muna nga kitang mga arsi, mo magutag mga larawan, mga ribulto si Pedro, si, si Agustin. Ang but, asa ah, ka niyo nakuha na si Agustin. nga no, wala man diya sa Bible. Marang alang kaya si Peter, pero si Peter, wala mo nga simbahon ni Cornelio, kay Taura siya. Kaya si Agustin, kung buhi pa na, uy, mga buang, ano inyong magsimba? Mga buang-buang yun mo. Bu. No, ni ko, kay kailang kinsa na si Agustin, kasi naghimu anak nga balaan. Ha? Wala na sa Bible. marang si Peter kay naa mag i Bible. Muna ang, ang atong pagtulunan purus kulto. No, wala kulto gani, wala masubay sa Biblia mo nang gitawag og kulto. No? Muna tanawa. Si Peter wala masugot na simbahon ni Cornelio. Kay sa kinsa may angay simbahon ng Dios. Muna ang kitang mga arsi kung di kita mo basa Bible mo padulong ta sa impierno. Imo e, nang sayo. Wala nimo tukia ang Bible, wala nimo tun ah. No, bisan gani si San Miguel. Ah, dili si San Miguel Beer ha. San Miguel. Wala musugot nga simbahon sa ni Jan de Bilabid. Kay sulugoon lang siya sa maniya. So ang this good angay nga simbahon. Wala. Kita man gud di man Biblia. Wala nga unsa si itudlo sa atong leader musugot lang ta. No. Karon kay nakabasa naman tag Bible. No? Muna Exodus na di na po tama ilad. Yeah, sa Revelation chapter 19 verse 10. Ingon diha Revelation 19, 10. Ingon diha Then I fell at his feet to worship him, but the, but he said to me, "Do not do that. Do not do that. I am pillow sleep with you and your brothers who have the testimony about Jesus. Worship God, because the testimony about Jesus is the spirit of prophecy. So, wag mo sugot ang malunda? No? Basagay sa as asa 9, di asa ingon di ha? Then He said to me, Right! Blessed are those invited to the marriage feast of the Lamb. He said to me, These words of God are true. No? So, tinuod sa verse 11. Lukso tanod sa 11 ta kayo. hindi man 11. Ingo niya. Then I saw an open and there was a right horse's is rider called faithful and true and in the righteousness he judges and makes war. So, di reigso on. Kinigiskutan sa Bible. No? Nga simbaho nun niya ni ni John de Bilabid si ang angel pero ang angel wala mo sugod. Ngano? Nga no? Kaya sulugoon lang sila sa Diyos. No? Sulugoon lang siya. Na kung di magtuon, na tuon kita pulong sa ginoon, aron di ta mailan. Balik ta egsoon. Sa verse 10, verse 26, Apang ipatindog siya ni Peter o ging nang tindog ayaw akong simba kay ako tao sa verse 27 sa Acts 10.27 Ingun diya, while talking with him while talking with him he went on in and found that many had come together there. Sa nag- nag-sultihanay si Pedro o si Cornelio, samtang nanulod sila sa balay o nakita niya ang daghang mga tao nga nagatigom dito. Verse 28. Peter said to them, You know it's forbid, forbidden for the Jewish man to associate with or visit a foreigner. But God has shown me that I must not call any person common or unclean. No? Si Pedro mingon kanila, nahibalo ako, nahibalo ka mo. Nga ang hudiyo, gididaan sa, sa iyang reliyon sa pagduwa o sa pagpakigsandurot sa dili hudiyo. Apang gipadayag sa Dios kanako, nga dili ko naisipon nga mahugaw si Bisan Kinsa. Verse 29. That's why I came without any objection. When I was sit, sent for, so I asked, why did you send for me? Busa sa dihang ipakuha ninyo ako wala ako magpanuku sa pag-anin karun. Mangutana ako kaninyo. inyuman inyo man akong gipaani. Verse 30. Cornelius replied, For days ago, at this hour, at three in the afternoon, I was praying in my house. Just then, a man in our dancing room stood before me. No, si Cornelio, mitobag bag sa ingon ining dagna ah. sa may alas tres sa hapon upat nakaanlo karon nagampo ako sulod sa balay sulod sa akong balay sakalit kalit ang sa akong atubangan ang usa ka tawo nga nagsulob og masanag yung sa put, verse 31. And said, Cornelius, your prayer has been heard, and your acts of charity have been remembered in God's sight. Huwag mingon, Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pagampo o gihinumduman niya ang imong pagpanghatag ngadto sa mga kabus. Verse Therefore send someone to Juba invite Simon here, who is also named Peter. He's lodging in Simon the Tanner's house by the sea. Ifakoh dito si to Judas si Simon ngaginganlan Pedro at Tuasya magabot abot sa balay ni Simon nga magbabanit nga Verse thirty-three. Therefore, immediately sent for you, and you did the right thing in coming. So we are all present before you. God to hear everything you have been commanded by the Lord. So nindo tama? Si abi ni mugod nga nung si Peter ang gipuyo, gikuha. Tungod kay nagpuasa si Peter gigutom siya, nagampo siya ibabaw. Busa gipakuha, kuy ka dayon og salamat nga ka. Karon aniya kaming tanan atubangan sa dos aron mamati sa tanan nga ipasulti sa Ginoo kanimo. Talawa, naminaw ni mga hintel ug mikonsag kanila ang Holy Spirit. Ug matud pa diri, no? So, iyon dayon diri na sa birth tipur. Padayunon yun na sa 34 ingon dayon diri si Pedro. Then Peter began to speak in truth, I understood that that God does not chew favoritism. So, diyan nakita ni ni Pablo, ah, ni Peter. Si Pedro mingon karon ani na ilako na nga ang Dios walay pinalabi. So wala nay kalainan hodiyo mangkag dili hodiyo kitang tanan makadawat sa Espiritu Santo. Og sa dihang sa verse 35, But in every nation, the person who fears him and does righteousness in, is acceptable to him. Ang mahalukon kanya kung nagbuhat sa matarong iyang dawaton, bisag tagadiin pa siya. Verse 36. He sent the message to the sons of Israel proclaiming the good news of peace through Jesus Christ. He is Lord of all. Nasayot kamo sa minsay ngagipadala sa Dios nga to sa katauhan sa Israel mao kini ang minsay sa mayong balita sa pagigdaet pinagi kang Jesus Kristo nga mao ang Ginoo sa tanan nga diri na di atong nakita nga samtang nagwali si Pablo ni kunsan kanila ang balaang Espiritu Santo no Matod pa diri sa verse 44 mulukson lang taron tamuhan While Peter was still speaking these words, the Holy Spirit came down on those who heard the message. samta samt sulti pa si Pedro, mikunsad ang ispiritu samtokanilang tanan nga namati sa minsaye. Verse forty-five. The circumcised believers who had come with me with Peter were as to as to, as to, to, to dead. astounded. No? Because the gift of the Holy Spirit has been pulled out of the Gentiles also. Ang mga magtotoo, ang mga hudiyo, ang nagtagag jupa, ang kuyog ni Pedro, na tingala, na ang mga na ang Dios nagbubo usap sa iyang gasa ng mga Espiritu Santo ng sa mga dili-hudiyo. Verse 46. For he heard him speaking in, in other language and declaring the greatness of God, then Peter responded, Kaya nadunggan man nila nga mga dili hudiyo nakasulti sa laing mga pinulungan og nagdraig sa Diyos si Pedro Mingon. Sa so verse 47, Can anyone withhold water and prevent this from being baptized who has who have received the Holy Spirit just as we have. Kining mga nakadawat sa Espiritu Santo ingon nga kami nakadawat usab dona na ba kaninyoy makapugong nga bunyagan sila pinaagi sa tubig. Tanawa. So ato makita igsuon. Nga wala na kalainan og diyo og dili tungod kay Gibayra na Nisus ang atong mga sala. Muna ang may balita. So, ang pagkagdibit ni Paul o sa mga parasiyo, na him-conclusion nga, ang gidili lang ang mga halad nga to si Diyos o mukhaon ug sampay na dugo-dugo o -dugo, kanang natuok nga mananap, dili na ipakaon o pakihilawas, fornication. Maura, No? Muna nga kung di ito magtuon sa Biblia, di na masamtan ang kamatoran. Muna nga sila gibunyagan. Muna yung sa verse 48. Busak, misugo siya nga, bunyagan sila sa ngala ni ng Kristo. Unya, gihangyo nila siya nga, magpabilin uban kanila sulod sa pibilakad. Gibunyagan sila ang nauna nila ang bautismo si Espiritu Santo dayon misko ug ang ikaduha ay sila gibunyagan sa tubig tanaw ra so ato makita diri igsuon nga ang tao maluwas pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo Hesus dili sa pagtuman sa kasuguan muna tungod kay ang mga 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 apostles dunay debate kay Dirigo nagingon sa Acts chapter 15 verse 1 apan dihay mga tawo nga nag nahilugso gikan sa gi, Judea nga nagpanudlo nga nagingon sa mga kaigsoonang gawas kon circumcision ka, ko kaya ka, ka sir, Kamo sumala sa batasan ni Moses dili kamu maluwas dilik kamo arang maluwas muna nga dakong debate kay wala na ta diha sa circumcision we are circumcised in the spiritual realm no muna magtuon ta kay ang atong pagtulon way klaro may gabi kang may nedatan kusog signal diri no Pastor juri keterata main gabi'i Uban si mga asawa Kim Sin Gikan Junet Galagnera main gabi'i Ricky Lagman Raymond Bulon Main gabi'i Og main gabi sam kang Arora Gargar Og kang Piben Gai Bads Gulbi Og kang Boots Pabiluna Elizabeth Sandibal Torres, Binliro Rinet, Kinsin Gikan, Joel Byron, Michelle Tundag, Fi Kainoy Noob, Mayang Gabi, Mayang Gabi Usab Kang, Romeo Humayaw Ubay, mayong Gabi Pastor, Reins Padigos, Mayang Gabi, Angel Mia ang Hilmiah sa landoon nandiyan niya, o kang uh, Rosalie of Shuma, Jerk Trudis pagkikan, may gabi. Mia Pabagisando, may gabi. O kang Rain Rain, Regrain, o kampo, may gabi. So may gabi usap kang Junji Gonzales o kang Reigns Padigos. May gabi sa sa itong diha sa kang Josephine Lumpayaw. May gabi. O may gabi sa diha kang seni. o kang Tuna Elarcosa. Maying gabi no? O may kang lovely bean. May gabi. O may gabi usap sa Kang wings yalana. Okay, hinapay. Ito sa aning kay Bin Liro Reneth. Boots Boots Pabiluna. Krisa Mia Kina, blessed evening pastor. O kang Jing Lumamba, maing gabi karm butaslak. Maing gabi o kang Ima Kacian, maing gabi no selamat o kang Tilde Dablo Podilana. Ngayong gabi, o kang Tibis. Amin, Pastor Kaslan. Sila lahat. Ngayong gabi. No? Janin Berula. Sila Mia Orak Okala Okare O or, Orkales. Ngayong gabi. Angel Mia. O kang Jelmi, okay mana na? No, okay, salamat no kang Chi Lang, mayung gabi. O kang dunya joy Dingson, mayong gabi. No, Mayong gabi o kang Ima Ramos mayung gabi. Joy Irene Doidora mayung gabi. No, so dilikatulgon si dunya. Okay. Okay. O, ako nang kita na nagsunod kayo O kang Dunya Evangeline Hison. Good evening, Pastor. May gabi o sa. O kang Dunya Norma Pabilyaran. May gabi ka diya. No. O kang Rimon Biolon. Hello. O kang Lanilin Arado Melo. Okang misel mayuan tundag maayong gabi no okay salamat no mila jubilan mike angelica maayong gabi Okang o kang kapaning blessed evening pastor Okang Jennifer jini per bilyapas mendoza maayong gabi eh. Lugina Fernando Bukog Okay, kaya itong time, nag-singabot naman, hat, hapit na. So, pada yung tegson mo na nga. Ang conclusion ni Ani, na dili yun, pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, ang tao mahimong magabaton o kalawasan. Naluwas ta, pinaagi sa pagtuo ni Kristo, kay siya ang nagbuhat nini, siya ay nagbayad sa itong mga sala, sa inag-anto sa itong mga sala, sa inag sa itong mga sala, unang apangos kita, alon kita mga ayo sa atong mga sakit. Una, huma na tagi-ayaw? Huma na tagi-luwas? Tagi huma na tagi-bless? Muna ang itong kinabuhi ng kalibutan ha, mahimog itang asin kahayag, kaya ilang man makita ang itong kinabuhi ng hayahay. Huwag problema, huwag sakit, na kag-kuwarta. Right? Kaya kung ang leader huwag kuwarta, man ang sumusunod, kalapait. Kaya mag-una, mag una mag, -unang mag, mag ang leader, kaya na imong ka, i-mong i-aplikar, nyawaan mag i na kalisod-lisod ka nga leader, basig, na, muliwat di ay nimo ang imong mga sumusunod. Kung ang leader sige pangutang, ang membro sige sagog, pakilimos, ay, naku, naku, naku. No? Kung ang leader gwapo, ang membro guwapa. Amen. Nindot ang itong kinabuhi igsoon. No, gani, salamat kay ko sa ginoong uh, wala niyo niya bati ang katulogon. Ha? Isa nang unong kauras. Gibansay-bansay ko sa ginoong unong kauras kay sa usa ka Domingo katulog ang unong ang simbahon. Muna nga uh, magwalay lang ko usa lang kauras, okay na kaya na, taas na kainan. na. No? Kaya di man mabangbang magbaha, magyod ang kalang no kay ang Bible nagingon, on igo na nga ang tinunan may sama siyang magtutulo. Mao gyud na prinsipyo sa Bible. No? Muna nga si Jesus mismo siyang kaugalingon mabasa na to sa John 17 siya mismo nagdidikar siyang kaugalingon aron usab ang iyang sumusunod magdidikar usab silang kaugalingon diha sa Dios. Muliwat. No? Mao gina alang-alang asa man liwat mo bitaw nga gusto sa Dios siyang an sa Dios nga amahan nga iyang anak liwat niya unsay munang ingon si Jesus unsay gibuhat sa amahan gibuhat usab sa anak kung ang amahan nagbuhig mga patay mao sab ang anak mo buhi sag patay sab kita kita mismo gisutian ni Jesus heal the sick rich the dead cleans the lepers so magaampo na tayo soon kaya nga tong time nagkaduol naman unya do na yung gusto magpaampo pangayon sa pasaylo sa si Ginoo. Itap yun ang imong kamot sa imong gibante sa imong lasas karong gabi yun Kung sa manang sakit nga magiging nang sa doktor nga di na kamaayo, ay tuo. Just believe Jesus Christ, your Lord and Savior. O na, mga itap pasaylo sa Ginoo. Okay, let us pray. Father God, we thank you so much sa imong pulong nga among nasabtan. Huwag nakita ni Mulod, nga na ay mga anak ni Mulod. Gihatagan ni Satanas o maintenance. Mga problema, kagubot, kaguliyang, sakit silang kinabuhi. Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, I command you to lose them right now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, akong gisultian ang tanang klaseng mga sakit nga butang ni Satanas niyang lawasa. Bahawa niya ng lawasa. Wala kamu mo'y katungod sa panghilabot niyang lawasa kay gibayran ka na sa dugo ni Jesus. O ng lawasa nabalaan, pinaagi sa dugo ni Jesus. O pinaagi sa labod ni Jesus na sila complete healing. Salamat sa complete healing Lord ngayon lang nabati kanong gabi una. Salamat si dugo, naga tabun. Ay sa si mga dugo na katabon kanunay kanila o sa imong mga warriors angel. nega kural kanila nga super sweet ang ilang catalogon kanong Lord ako sang ito boy. Lord ang ako mga isun nga Salamat Padre God that you will use them Lord hantud to ikamo balik nga ang ila kinabuhi mauswagon victorious life healthy way sakit ug salamat Lord that the devil will not rub their blessing Mahimaslang millionaire billionaire trillionaire. nga sa dili pa mo balik Lord Jesus salamat sa billion billion souls nga imo ipadala sa Holy God Spirit and Life Pastor Alfred Kaslam we will teach them we will equip them we will train them and we will make them your disciples Lord salamat ning kagabion Father God na super super sweet nga mong katulugon Huwag kay dabis ka magbalantay, huwag makulang ka na mo. all the glory and honor belong to you, Father God. In Jesus' name we pray. Amen and God bless you.